Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingat man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dili ako suwat suliran. Tawgan ko ninyo sa pangan nga Guying. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw. Pero may uyab na ko. Usa ko ka security guard diri sa Ormoc City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong problema sa pagkatuog. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gaw, kinsa mo nung kuy dumagapon? Ha? Gahapon ba? Lain sa gitog naong gaw. Unya, bubok pa siyang buhok. Di ba nga taas mo tong buhok ang uyab ni mong katong kasingan to, Giselle? Nagkaputol siya buhok gaw? Aw, mao siguro na usab ang naong nga to. Ha? Pero, tiyabihon mo tong bayhan na gaw? Nanambog na si Giselle? Ansa? Tekanan ni mo istorya gawin. Basin may makadungog nato nga nagsulti ta. Ha? Musulti noon ni Giselle? Ay pa, kaya nga nun di eh. Ayay. Gusto ko sa kong duda gaw. Nagduda ka naman di ay. Dakan pagkikag-istorya. Nasa ato pa. Oo. Oo na. Lain to na akong uyab. Napangas ka. Nga na nang uyab ka maglain gaw, nga naa naman kay uyab. Kagwapang Giselle ah. Ay, samang ka eh. Di ta lalaki anak kung usara itong uyab. Unsa? Anak din na? Ay, babay ako nga. Kailasan mo ni Giselle. Friends mo. Kasi ba yung musulti ka ha? Uy. Gaw, nga ano man taong gilisan man ni Ms. Giselle blain, uy. Gilisan good. Waman. Gipunan lang. Unsa? Oy, Goyeng, may lain man kuno kang uyab. Ha? Sus, kinikid si Kau Efren, oy. Bitabi gini mo, ma? Oh, may gani kaya ako'y gitabian. Dili ang imuhang uyab. Sumbagan ko gini siya kung si Giselle na iyang sultihan. Naunsa man in taon ka? Kamao naman ka magbinuang og babae, do. Kabuhutan anang Giselle, o niya imong binuangan. Mama, saday. Nag-explore man ko, ma. Ha? O sa explore Isuway ba? na nako. Kunon si feeling sa duha ang uyab. Nindot man di ay. Unsa? Exciting kay ma. Kay ako mang i-schedule ang pagpamisita nila. Aligri lagi kayo. Exciting lagi. Ha? Dangkol ba? Nga basi magkadungan sila nga manginahanglan ako. Uy, Ginoo ko. Hoy, paminaw ha, Goyeng, paminaw. Nagduha-duha kag uyab, no? Na, matunga kig yung tawana ka. Dong, kunwa na kay gusto anang Giselle. Pagbuwag mo klaro, oy. Ayaw yung taon na sig binuangi. Kay kaliwat bayan na sila og mga mamamarang. Unsa ma? Di ba, tagadapit man na sila sa ilang ester. Na, daghan ang mamamarang dihang dapita, oy. Og usa na ang mga kaliwat anang Giselle. Ang mga apuhan ning taon ni Ana. Tuo man taon ka ana mo eh. Computer age sa ron, wala na ron. Na, ingna lang gid ko anang wa na'y barang. Ngano gumawa na kunaapan ng inyo ilang kaliwat. Ha, masuway ka unya ha. Wa man gani siguro nga kanas Giselle kamaunang mo barang. Unsa? Recorded by Orhan. Di kumutuo niya ng barang-barang. Kung naman na sa unang panahon, sa una rato. O wa na karon. Mao nga padayon ko nga naglumpong og duha ka uyab. Apan, ingon pa nila, nga way aso nga makumkum. Nahibawaan gid ni Giselle ang tanan. Ugon niya. Nga nang nakahimo ka maninin ako, Guying. Nagmatinod-anon manunta ko nimo. Kuan ka lang, Giselle. Mura ni mo'y kasulti, ha? Ah, kuan ka na? Pasaylo ako, Giselle. Magod ka lang. Pasaylo ako, pero ikaw man ang kamahal. Ikaw man ang love na ako.
Ano, natinta lang ko. Linyas mga lalaking bakakon. De, Giselle, Maugid mo mga palakiro, oy. Natinta lang na yung rason. tinuod bitaw. Ikaw nga kong mahal, ikaw nga kong love. Kung tinuot pang mahal ko ni mo, Kuying, dili ko magkahimo anak na ako. Mong magmahay ka raon niya ini mong gibuhat na ako, Kuying. Magmahay ka ra. Oh, ha? Wa na, mao na to. Barangon ka na atong kanahana ka. Ay, lagi tuon niya na mo eh. Di ko dut lalo barang. Nanon niya, unsa may nahitabo ni mo ron nga, gibuwag ka naman kang Giselle, ha? Aw. Mo na naka-advantage kung duha ang imong uyab ma. Murag ligid sa truck ba? Doon ay reserba. Goyeng, Oh, ngano ba gibuwagan ko niya? Napama si Annalyn. unsa? Annalyn ang panganan ng ikaduha ni mong uyab? Ano man ko? Di man ko magkatug. Saan ko orasa ron? Gabi na kayo. Kanina rin ko nagdisod-lisod na higdaanan. Di ko makatug. Huwag ko bati ito ka. Nga naman eh. Unsa? Mau na ma. Tibok gabi kung way tug. Muchuti para ba ko ron? Sakit pag akong ko. Mauna na dong. Kuy, ato tagtambalan na Goyeng. Kay pasinog gitinuod ka sa imong uyab. Ang sama? Oy, gipanagkot ka man o babae. Unsa? Hasonon yung kaanin niya to. Di yung kaanin niya pakatulkon. Unsa? Matay lagi mo tuo ba ko og mga ingon ni ana? Anang mga patuo-tuo sa mga katigwangan? Mao nga nagpadako ninyo og suwat kay nahibaw ko nga may tinuod yun nga hinungdan o diferensya sa akong panlawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Walang pangutana. Dili ko makatuog og maayo. Unya bisan wa ko'y klarong katuog, di man ko dukaon. Unsa may tawag ini? Mao ba ni ang ilang giingon nga insomnia? Ikaduhang pangutana. Magsakit na lang ang akong uho sa pagpaningkamot nga makatuog ko. Apan lisod gyud. Dili gyud ko makatuog. Dili ko dukaon. Kini pagsakit sa akong uho, mao ba ni ang gitawag nga migraine? Magka-migraine ay ning kuwang tastog? Ikatulong pangutana. Nagpatambal ko o binisaya ba? Ang ingon sa tambalan, kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibinuangan. Tinuod ba guna? Ikaupat o katapusan. Unsa may akong buhaton aron nga makatuog na ko og tarong. Kay kung makatuog ko, gamay ra, putol-putol. Unsa may tumaron o kauno nako aron nga mabalik ang nindot og straight na akong pagkatuog. Palihog tabangi og tambaki ko. Kini ang ako suliran, Guyig. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical, usaman ako ka psychiatrist, ako motambag sa mga problemang psychological, emotional ug behavioral, ug tungod kay usaman ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema may tungod sa ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo.
Sorry kayo, bisan pa man og na mga kakulian, pero padayon lang yapon kami mangitag pamagi nga makapadayon sa pagserbisyo kaninyo sa kahanginan. Akong partner sa ato ni Ellen Nagyoy kwansad importante kayo nga giatubang sa karong mga panahon na, so dili sa makauban karong adlaw, no? Gikan ko long vacation, so for the past days, for the past weeks, puro legal ang mabati ninyo, no? Nagbakasyon ko, dugay-dugay. So naning balik na ko karon nga padayon sa atong programa sa kini nga akong suliran. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga allow your brokenness to open a passage in your heart. Wa manggoy sayon aning kinabuhi puro manggoy nilisod, no? Nagay mga panahon nga madismaya ta, madiscourage ta. Pero padayon lang gihapon ng atong mga katuyuan aning kalibutan. Whatever you do is for your happiness, mahappy ka, go. As long as it is not against the law. Okay? Mayong pagpaminaw di ay, no? Di ako inatubangan diri. Mga taga Sulop, Davao del Sur, no? Si P. Arcelias, Iberus, Arcelias, Iris Azuris, Ezekiel Giniston, si Mr. Torre Laranya dia sa Binabag, Pinamungahan, Cebu. Ang atong mga listeners abroad, si Tismel Caballero Barliso o si Melanie Kimpan Albero, no, dia sa Dubai. Maayong pagpaminaw diha, no? Ang mga taga Ormoc City, bagwalan ko dito sa Ormoc City kay diha mo gud kumusakay going back to our to my hometown sa Sugod, Southern Leyte, no? Maadjong adlaw din yung tanan diha sa Sugod, Southern Leyte, no? Hinaot ko nga okay ra nga tong mga ning file og certificate of candidacy diha. Good luck to all of you, no? I hope nga hapsay og malinawon kini nga atong maabot nga piniliay karong sunod tuig. Alright, so nga itong magtatapo karong adlaw si Guying, 25 years old, taga Ormoc City, no? Single ni siya, may tungod kini sa iyang mga problema sa murag pagkatulog ba niya, masa nabati ito sa drama. So unang pangutana ni Guying, dili ko makatulog og maayo. Unya bisan wala ko'y klarong katulog, dili man ko dukaon. Unsa may tawag ani? Mao ba ni ilang giingon nga insomnia? Well, Guying, kining insomnia sa medical term which means dili makatulog for some reasons, no? Ako lang klaro na, 25 years old ka, waka ka nagsyabu, Guying. Ako, murag joke pero murag tinood, ha? Kaya daghang ko mga pasyente nga, di makatog, besag pila ka adaway tulog-tulog pero naka-drugs, no? Hopefully, dili ka usan nila, no? So, daghang mga rason nga nung dili ka makatulog o dili ta makatulog tarong, no? Daghang kag huna, you are kaning nag-take kag mga something dili makaduka. Unsa may mga dili makaduka, kaning coffee or anything na caffeine, no? So dili gyud ka dukaon ni ana kung mag-take og caffeine, no? O kanang akong balikon kini mga nagasebu, dili ni makatulog sila, dili siya mupil og tulog. So pa may laing rason ngano nga dili man ta makatulog. Ang ka stress, anxious, no? Or uncomfortable ka sa imong ikatulgan, ha? Nagambag mga bedbugs na, dagang lamok o saba ba tungod kay duol ka og highway or nabari karaoke diha nga magbuntagay halos og patukar, siyempre madisturbo ka, no? Unya akong balikon o baka nag-take og mga alcoholic drinks or caffeine or diwa ba kay mga psychological problems, no? So, sa akong pag-practice diri sa Sugbo, kay maumli kasagaran nga mga reklamo sa akong mga pasyente, kay psychiatrist lagi ko, so murisita ko ani nila og mga tambal para nga mga kurhian nga nganong di sila makatulog. Murisita ko ako lang hinganlan di siya on the air, but I'm sure dili mo makapalit na ni without the doctor's prescription nga yellow pad. Kining gitawag na mog Zolpidem or Stelnox, Ambien, Benadryl, mga benzodiazepine nga mga tambal like Librax, or rather Librium, Ativan, Valium, Cyanor, or mga antihistamine, no? Makaduka sa ning mga antihistamine like kining mga Hismanal,
cetirizine, makaduka pag na siya, no? Makaduka na siya, no? So ang sakto magin natong tulog yun is 8 hours plus minus, no? Kaya ingon man ko itong among maestro sa among pag-eskwela nga ang para kuno nga nindot ang atong kinabuhi, atong balansihon ang pagkatulog, pagtrabaho ug paglingaw-lingaw. Di lang po kay permira ka naglingaw-lingaw. So 8 kay tulo man ka 8 ang 24 oras, no? 8 ka oras ka maglingaw-lingaw, 8 ka oras ka magtrabaho, 8 ka oras ka matulog. Okay? So kung ingon na nga imong problema, akong balikon na kining you do light exercise unya you may take katong akong ipainom mga tambal unya minimize intake of caffeinated drinks unya kung mahimo lang minimize sitwasyon nga maka-stress sa imo kay maunay posible nga usa sa mga hinungdan nganong dili ka makatulog. Ikaw man pangutana, magsakit na lang ang akong ulo og pag paningkamot nga makatulog ko apan lisod gyud ko dukaon kining pagsakit sa akong ulo mao na ba nagitawag og migraine, naka migraine ba di ay nang kuwang sa tulog? Of course, no? Kay kita magod mura mo tag cellphone, no? Kinahanglan ta matulog para ma-recharge ta. Parang cellphone malubat na isaksak na nimo sa outlet, no? Na i-charge na nimo. Kita pun tao para ma-charge ta, matulog ta. Ngano matulog man ta? In order to maintain our homeostasis, para ta ma-recuperate, para ma-recharge, para ma-replenish ang energy spent for the rest of the day, for the hours ka nag-work ka, no? So kining migraine, this is a medical term which means nga naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo diha sa atong head area, no? So duhara ko man kuno ka hinungdan nganong mosakit ang atong ulo, mulabad ang atong ulo, migraine o stress. So kung balikon, migraine na ay mga abnormalidad sa particular sa dugo sa atong ulo. It could be either due to trauma, blood clot, infection, lesion, or unsa na may makabarada sa daloy sa dugo sa atong ulo. Ikatulong pangutana, nagpatambal ko ni ani sa Binisaya. Ang ingon sa tambalan kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibuwagan. Tinuod bagyo na. Purbida. Dili po ko maingon nga wa to mag-correct ang Binisaya kay daghang mga suko nako kay balo ko das urmok guys ang gari diha sa among lungsod sa sugod daghang mga tambalan diha nga maaligi po yung mga abilidad nga musulbad sa mga problema sa tao. Pero ako magud medical doctor magud ko, murag maingon ko nga layo ra ni tinuod ingon ani, no? Kaya igibuwagan nimo ang imong uyab. Kay nanguyab kaglain. Di siguro kuha na sa mga una kan kanang guying naagyo kay inunta katong gipahingan la nimo nga katong mga hinungdan nganong na di ka makatulog, no? Maybe under stress ka. Basig magsikag unahuna ni ani, no? Ayo na lang tagda, no? Dili na siya wala siya scientific basis, no? So kung ikaw man buwag sa imong uyab, panay na po kay rason, basig na nakita nimo nga kuyog-kuyog puglain, mas maayo pa nang buwagan ng daan kasi imo nang asawa, nya diha pa mo kuyog-kuyog lain, lisod na, no? So ikaw pat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron nga makatulog nako og tarong, kay kung makatulog gud ko gamay ra putol-putol, unsa may tumaron mao ta akong pahinganlan, no? Mukabalik kag akong pagkatulog, no? Daghang magong klase sa dili makatulog na dili good makasugod og tulog, no? Dapoy mga tao nga dili maka-maintain sa tulog. Mu-wake up sila sa midnight or early morning, di na makabalit og katulog. Namawala na dili na maka-maintain sa ilang tulog, mo atog CR, di na makabalik og tulog. Unsa may mong buhaton para makatulog ka? Kadtong mga tambal nga kung ipahingan lang nya kung you may take milk, no? Ayaw pag-take og coffee. You may take milk. Why? Because kanang milk manggod sa tryptophan. Unsa man ning tryptophan? This is one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. Basig depressed ka. Maybe you need to seek professional help, no? Kay usa mas mga simptomas sa mga depressed nga mga tao kanang insomnia o dili makatulog. So you may see a doctor diha sa Ormoc, no? Naaman silang Benjamin Go, maganaan man. No, sila Priscilla Hilboy, maganaan sila diha, mga psychiatrist. Ako amo ning mga graduate sa Vicente Soto, no?
Center for Behavioral Sciences. Wherein ako dugay ko may hipi dia, no? So regards yung tanan dia sa Ormoc ni Pastor Tito Cabardo, no? Nga to mga masahista dia sa terminal sa Supercat ug Oceanjet. Salamat ay kayo kay nagpamasahe ko, sulti-sulti lang ako, ingon to ko sa kamasahista. Dok, ikaw si Dr. Rene Obra, Dok, no? Kung nung kailan mga isa, sige magpaminaw nimo. So, salamat kayo sa inyong masigig, sigig paminaw na mo diya sa Region 8, no? Diya sa Ormoc, o mga diya sa kanang geothermal power plant na to diha, no? Ito'y akong naila-ila sa ramatong akong listahan, oy. Kasakay na ko sa barko, taga diha ko na silang napita diha sa Ormoc City. So once again, ako si Dr. Rino Obra. Ako magningkamot ra gyud, no? Bisan pa man og naay mga kakulian nga makapadayon sa pag-alagad kaninyo, makahatag og solusyon, tubag, kahupay sa inyong mga dili mayong gibate. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o maayong